Hello ninyong tanan. Kumusta hinaut nga namo sa mayong kahimtang? Pasko na ikay sa Pilipinas no, bisan pa man sa katalagman nga mihapak sa labaw sa tanan sa unsa ni sa diha sa Mindanao no, sa tuang yutang na tawhan gyud sa mga Bisayang dako. Makasubo kayo apan salamat sa Dios nga naan nibusilak na usab ang adlaw. Pagsulay ragi ka na sa atong matag usa kinabuhi labaw na gid sa mga mag-uuman no. Makaguol kaayo apan ato na lang hunahunahon nga pagsulay gid na sa ato ang kinabuhi nga magmalig-on ta pagkahuman ni ani nga mga bagyo nga nihapak sa ato. Merry Christmas natong tanan ug sa tibuok sa tanang FW sa tibuok kalibutan nga napadpad sa nagkalaing-laing kanasuran. Merry Christmas kanatong tanan mga Bisaya o Matagalog ka man nga nagtan-aw sa ako ang video. Daghang kay salamat niyo tanan. Merry Christmas gikan sa kinaibuturan sa ako ang galamhan. Ako mo bati ninyong tanan og Merry Christmas. Bisan walay Pasko diri, Merry lang gihapon mi ani. Sige lang gihapon may trabaho diri sa Pilipinas. Pasko na kayo diri perti pa namo kadkad ug maayo para sa resibo syempre. Di ina ma-absent ng resibo. Ang importante nakatabang sa atong tibuok pamilya no. So ayan ako kuan iayhag kaninyo akong stories akong pagpanguyab. Gusto lang nako bation ning akong mga nakopya din hino mga gamay ra man ni sila. Hello kay Victoria Bragat de la Serna, hello bye. Kay Eva Piastro, hello. Kay Jane Leones ba ni or Lednes? D or O? Okay, Jane Leones or Lednes? Nasayo po kung sa ba ni o Leones mandagay ni. Kay hello Jaybongs Anthony Adansa diha sa Saudi Arabia. Og hello sa tanang driver og balsa. Ito sa mga driver diha tanan sa Dubai, mga gwapo ug gwapa, hello ninyo tanan. Greetings gikan kang ni sarang ba ni? Naisarang ba sila akong agi bay di na ako naisarang. Ni sarang ikaw ba niyo? Hello daw sa tanang mga gwapo-gwapa nga driver diha sa Dubai. O hello kanimo bay Amor Marquez Lens. Daghang salamat bay ha. Migi na ako makita ng mga comment. Kuan gyud kay ka active gyud kay kanako nga estudyante. Daghang salamat bay. Merry Christmas. Hello kay Helen de la Piña. Og ingon mo usab kay Elsie Vasquez Almine. Hello ninyo ba Linda Carias. Hello pasaylo adyo kay kung di na ako ma-pronounce sa insakto ng inyong mga ngalan no, mga kabusngi maning ubang mga kuan ninyo. Hello kay Jassy Joy Rowa. Hello bye, Merry Christmas na kay nadyo kay request diri pero ako pa ning pangandaman no, busy ba jud kay akong kigol. So og hello na lang Jassy Joy Rowa. Ako na ning iandam ni ang mga request sunod na nino ang mga request. Nga balod sa kapalaran. Hello usab hello sa mga Ugangs family diha sa Danau. Bumbom gikan kang Jenny Lianes Ugang. Hi, hello nimo bay Rose Kapadngan kay Leo Dakay. Hello bay, dahan salamat. Hello usab kanimo bay Miss Purple, mga active kay mga commenters nako, dahan salamat. Ug iyon mo usab kanimo bay Nori si Lorio Katan. Hello bay, Merry Christmas mga active commenters nako, permi nako makita daghang salamat. Og sorry sa mga wala na ko mga kuan buyagyag no, kay gamay-gamay jud ako nakopya. So mo na to mo kuan na ta mo proceed na ta sa ako ang story sa akong life story sa akong pagpanguya. Sugod pa gid itong isang adlaw nagbinuotan kog may puro trabaho ang pahimo trabaho man gid itong gianhi din no, pero usahay na sobraan na pud sila no, kung tan-aw ni mga kusgan gyud kay no. So permi na gid sila manugo and then basta ismail lang gihapon ko, then nigabot dress kusina bunog taon ang aparador, ang pultahan sa aparador. Dili mo ko maglabay ani mga kaldero, mga kura, mga baso. Dili man na maayo maglabay-labay mga butang. So ang akong pahimungtan ra kay permi kanina lang kuan mga pultahan, mga nipultahan sa kabinet lagi. Nya human makatawa ko sa kong galingon kay mo lagi atong kapungot na ato na lang ikuan dire. So mo na to
Gahapon doon na may bisita dinhi. So atong isang adlaw, garatul-ratul kog maayog luto. Inya pagkahuman ang larga mi ato mi pikas balay dito mi nangumbira mi dito. So maka-high blood kayo na magahurot kayo og pasensya nga perti na imong luto dili port import mo tanan-tanan dinhi. Dai pagkahuman mo mong lakaw ra di oy mi nya wara da ito na kuan na unsa ni na pusli ang akong giluto diri. Wala na pusli bitaw nya ako na lay katawas makahurot di sila pasensya diri usahay pero kuan na lang ko nga ana na lang ko sa ako ang liog ba mungat na lang ko dayon ana kinabuhi in taon ay katawaan na lang nako no sa mahimot na lang ko sa kung kagalingan kung masuko ko bitaw nila kay magsige na lang ko yaw-yaw in taon ani magtalik ko sila basta magsige na lang magkatawa na lang ko sa akong kagalingan so mao to ano to naglakaw na may din anang pag-uli na mo gisuryahan ko nga nalagi may bisita gahapon so chance na kay nako manguyab no kay perti na akong pagkugi and gahapon busy kay misangatan na nagpaluto siya nagpa-bake na po siya sa kuha og chocolate cake og kaning pahimo po siya pizza og mga pan diha mga pan di bunal mga unsa-unsa mga pan di putok bisag unsa na yang ipahimo sa kagahapon maghuman ako himo sa lunch nga nagkuan ko nagluto ko og isda no gibutang sa oven mga dagko nga isda mga fish in the oven nila yung tawag din then sa pato ilang gipahimo din karon nagluto na buko ay sa mo to na human ko luto paniud to so nagandam na buko para sa mga bisita pagkahapon diretso gid ang trabaho nako gahapon mo tong chance na ginako manguyab no so mo na to ang ending mo na ka gabi naman uli na ang mga bisita so sige na ko yaw-yaw akong nahuna sige na yaw-yaw nga manaka na ning mga piso ba mga anak kanina lang mo nga andini ang mabiling kay para makadiskarte nako pa sila sa muka kay samok kay unsa ni magdiskarte ta nga na yung mga tao bitaw uban nga maminaw masuhong niya tong pagdiskarte so mao to sige jud yoyo kung unahon na kadugay ba manaka ning ubang mga kadugay masaka ning sunoy kani mga piso kadugay pa manaka ani kami na lang duha ba mo to pay tinan namang panghipos tanan-tanan na human naglabay basura so bitbit na ko sa kuan sa tray sipit na nako diring tray din ang giduol gid nako siya duol gid nako siya kay naglingkod man ang mungaan din ni sa sala ko nga mama naaloy kay kog na loy kay kog na mama ugma ba puhon kay 24 nya ko 24 ugma din sunod ugma birthday na nako mama Christmas na mama Merry Christmas ko nga ano ka loy kay na basta di na ko may imagine akong nangaw tong gahapon basta kay loy kay kog nang gyud ana ya sipit igma din ni mura kog nang kusog din ni sa tray din ni sa kong ilok akong gipi amo to to din yung ko mama kana ana balo ikay na mama bitaw kani unsa ni mama bag kanang itoy bang gigutom nang gusto mo tutoy basta may imot gusto kong dagway mo to then ko nga gusto lang unta ko mama ba nga kanang kuan kanang mugawas musimba na pasalamat sa tanan pasalamat ko nga buutan ako mga amo anak ko salamat ko maayo na kuan ko mabuutan kay akong mga amo diri akong mama buutan kayo anak siya ba din anak siya ko nga anak ko basta mama once a year bitaw na mama maluoy ka mama ay pag-usab yung taon ni mama yan siya niya di man pud pwede nga ikaw rin mo gawas kinahanglan kuyog pud mo igagaw ko siyempre mama kuyog jud akong igagaw nangisin ako ko siyempre mama ko jud akong gagaw siyempre naman ang mabiyaan po na ako na siya din magligid-ligid niya na aning hagdanan then mo to bay mo to na istorya nami ja sige sugot na ko anak gyud ni ning kurug ko ni ko anak kong tuhod ba kana unsa ni kaning bitang unod sa kong bagtak mura bag nagkuan piting katawa bitaw aning bagtak nakatawa mga nimot nga gisugot na ko din mo to ang problema nga na siya ayaw taxi dito pikas balay ha kay tanang kuan kay wala di ra ba sila pagawson nito please man ko nga dili lagi ko mo text anak ko dili ako mo text kay may video ra ko ako dili ako mo text anak ko dili ako magbanain ko nga sa nahuna pud na kun sa pilabot na mo tong pikas balay nga akong siyang giingnan nga ako siyang giingnan nga lagi mama di sila makagawas og Christmas pero anytime pwede sila magawas kay naman si makauban dito pwede magawas kung sa ilang gusto niya kami diri mama once a year sige na mama anak ko perting na akong pambulag ha ako magpasalamat ko nga na ako'y mga buutan jud akong naong ba salamat ko anak buutan matuog
Bitaw, then mo to, sige, sige. Ya, kisa may matod ninyo, anak siya sa kuha. Sa may matod, syempre, ang taga-maniho. Kisa may taga-maniho. Yan siya. Dili ko makato, di kapoy ko. Ako pang istoryahon si tatay mo to, istoryahon pa si tatay. Istoryahon pa si tatay na, mana lipay na kay kustahan kay gisugot na ko din mo to. Pag anin ako din sa kusina, intang kapanikat intang ko sa kalipay. Mula ko sabot sa mga bati, mag-uul ba ko, malipay ba ko kay kay ano naman dinalian man orasan man ibay. Yan naman siya. Sige, pero tulo ra ka oras. Inko nga anak ko. Sabi na tulo ka oras mama eh. Nga po kung marapo ko kukan ba, marapo ko kamando ba mapo ko kurik ba, mapo ko tinod anak niya ba. Inko sabi na tulo ka oras mama eh. Strict parents. Garap siya. Inko sabi na tulo ka oras mama magunsa dito. Tulo ka oras kita pa mi sa mga amiga mga kaparentihan na mo dinhi nya unsaon na lang tulo ka oras nya kuan pa mo biyahe pa traffic pa unsaon na lang nya na mga oras sa traffic ra ba kundi daw buntag as 9 kundi daw alas 9 alas 2 alas 2 na lang akong pilion kay ako mga kagalaan nga mga kailabod nako kay hapon raman sila pwede so mo pilion ako din mo to lang gisugot na magstorya pa daw ko na silang tatay nya gabi nadunggan ako na paminaw ko sila ng Arabic sila pero nakasabot ko nya ni tatay nga dinhin lang na sila magparty anis dinhi sa tuang balay una-una pa na ko nga dinhi man sa balay mangunsa may dinhi sumo na magkaisig tutoyo kaning balayan lahi na po mga dagway ang makita lahi na po mga palibot ano ba dahil mo to niingon si mama aya ko ni sakas taas iya kong giinan ni istoryahan ko na utol si tatay karon wala pa na ko na istorya kay ganihan lakaw sila dali sila lakaw nya pagdayon paglakaw nila ganiha ko lang giingnan sir ana smile ikos na gwapa kay ko smile. Anak ko, hi sir, good morning. Anak ko siya, hi sir. Diya, saman. Anak siya, Merry Christmas. Anak ko siya, diya, Merry Christmas too. Anak siya, sus, kay no, kay kung sa may desisyon ni mo para ugman, so wala pa, niya na lang, natulog pa man siya. Mo to, pag abot nila, pag umana ko luto din, higa, nangaswat pa mi ubugas bay, upat ka sa ako. Matag 50 kilos so bali 200 kilos ang among giaswat yung bugas nya wala ko gi-explain na pag-abot nila gipahakot mi may haloblak pahakot may haloblak to tunga-tunga disloyo sa among balay to adito tunga-tunga ipahakot so hakot nagtagsa-tagsa nya paminan ako dugay pa man human og sa tagsa so nagkuha ko karito na driver na puko sa karito na himan ko pilot tagay kurso din ni then mo to na ang katong kariton gikargahan og upat ka buka lublak dagko ba kay ilang lublak din taon piti mo ko ana bukatan lang dali sakit kung kuan pangijuran ga piti sakita gis kung pangijuran ga ana inaswat sa mga lublak ni tulong mi ako si akong iaga og si Ron og si tatay tabang-tabang si tatay pero talag sara kay dili man siya pwede magkungkuan pa kay mabugat niya siya. Siya pa yung bugat. Hindi mo gunamag siya sakit niya. Hindi siya pwede maglihok-lihok bitaw mo to. Pero nilihok siya. Pagkahuman, pitin kapuya kasi magluto din para pitin akong panghimpyo din sa kusina. Kaya may na lang may binutan ba. Mo to gitagaan mi o nga Merry Christmas ko no kay Pidi magpagpidi dahan kay salamat kaya kuan mi namin pinaskuhan kun na pudi sa ato gamay na lagwala kung sana ni kalibo nanatay pangkaon ani sa kuan na natay pangkawan sa chicken inasal yung mga to sa chicken inasal kay mga on dito nilat ang baka ito may na lang usa sa katuig mga kakaon tangilat ang baka so mga to so unyang gabi nagmata ni tatay ako pati suryaw utro kung say kuan men taga unsa ni basta bahala nang kuan basta kay ug dili sila musugot basta kay ni gaandam na kog suoton ako ganihara. Daghang salamat. Merry Christmas ninyong tanan. Oy, daghang kay salamat jud tanan ha. Daghang salamat sa mga pagpangga, daghang kay salamat sa mga sa mga ni-greet nako og Merry Christmas sa mga ni-greet og happy birthday sa ko. Daghang kay salamat ninyong tanan mabay. Daghang jud kay musta nga tanan. Daghang kay salamat ug Merry Christmas pud kaninyong tanan kini padayon lang kita kanuna kita mga bay nga balaka kita sa mga kaparentihan in taon og mga unsa ni atong mga bahandi sa Pilipinas na yata sila yung dapit na balaka tas ampo lang gid atong matabang ani nga unta dili pasagdanan atong mga mahas kinabuhi padayon lang kita kanunay sa atong mga maing tubong ni kalibutan na bahala magkinaunsa basta ang pilay porma.
Bitaw, padayon lang gyapon ta mga bay, bahala na bisan unsa kabugat nga problema na to. Di lang ginato na pansinaw na mga problema, ay bahala na kita-kita nang taog mga basta bahala na kung unsa na to mga panghimo dito, basta kudak-kudak ng tanin nyo, bahala na. Magpaabot lang ko ninyo sa kuan ha, sa gate sa Catholic Church, dito lang ko magtindog ko dito. Basta mo na to, kisay badlongon dito dagway na tindog sa gate ako na to. Asa daghang salamat yun yung tanan, di na daghan kay salamat yung tanan nga sa inyong mga pagpangga, sa inyong kanunay nga pag-atang sa akong video. Basta laban na kita kanunay mga bay, basta kabalo tas nung kaguli nga wala gid nagtama ka na mga isig katawa nga kabalo kita sa atong mga gipanghimo nga alang sa kaayuhan sa tanan. Basta kay kabalo tas nung kaguli malipayan kay ita nga wala tay mga unsa ni mga kakulian, mga gipanghimo mga dautan na kanang kuan kay kanang kuan kay itong mga dughan bitaw mga kuan kay ba kanang malipayon kay nga tanan bisan pag sa mga kagul-anan nato gislit gyapon ta ani kay sitag panagadan ang problema, ay lagi mo panagadan ang problema kay na managhan ang mga lingkit sa tunsaon na lang itong bahalang edad ang mutaas basta kay ang atong dagway maubos. Basta makita ang ani umapon na basta lang sa kay mo itsura na to ani. Daghan jud kay salamat ning tanan, wala na po ko pahing-pahing sig istoryas kong kagalingon. Hello. Hello Lintan, daghang salamat kini inikab ka ba nga kanunay malipayo nga bisag sulod sa dughan masulubon. Dito daghang salamat laban lagi to siguro nasa kay basta daghang kayong salamat tanan. Merry Christmas and advance Happy New Year kanatong tanan. God bless us all.